Isip usa sa mga security measures nga ipatuman subay sa nagsingabot nga ASEAN Summit, pagpalupad og mga tabanog ug drone sa dakbayan sa Lapu-Lapu, higpit nga gidili sugod karong adlaw hangtod na sa Mayo 12. Ang dugang detalye sa live report ni Luan May Rondina. May Ses aduna nay existing ordinance ang Lapu-Lapu City nga nagdili sa pagpalupad og mga tabanog ug drones ilabi na haduol sa airport. Apanunot ni ining pagpahigayon sa ASEAN Summit 2026 sa Dakbayan sunod semana, higpit kining gidili sa tibok Dakbayan sulod sa 14 ka adlaw. Walay tabanog. Sugod karong adlaw, may mga sakop na sa Lapu-Lapu City Police nga gitahasan sa pagmonitor sa mga dapit diin may mga nagpalupad og tabanog. Nakasakmit na og upat ka mga tabanog ang Police Station 2 ug gipasidan-an ang mga residente, ilabi na ang mga kabataan nga gidili ang pagpalupad og tabanog. Sa public advisory nga gipagawas ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy Quintian, gipahinumduman niini ang publiko nga higpit nga gipatuman karon sa Dakbayan ang Ordinance number 16-033-A-2022 o mas naila nga an ordinance regulating the use of laser lights and laser pointers, the use and installation of light displays, using lasers and searchlights, the flying of kites, unmanned aerial vehicles o drones, the intentional release of free balloons, the use of moored balloons, or any flying object controlled by remote control devices in the city of Lapu-Lapu. Gihimug-atan niini nga ubos sa Section 4, Paragraph 7 sa ordinansa, ang lokal nga kagamhanan adunay gahom sa pagdeklarar og no-fly zones subay sa public safety and security ilabi na sa mga specific events. Ug nunot niini, ang tibok Lapu-Lapu City ang gideklarar nga strict no-fly zone. Ubos sa ordinansa, pahamtangan og tag 3,000 pesos nga multa ang mga ginikanan o guardian sa kabataan nga nakitaan og pagpabaya sa pagbadlong sa ilang mga anak sa pagpalupad og tabanog. Samtang ang mga makalapas sa lagda batok sa unauthorized flying objects sama sa drones o balloons, posibleng makamulta og tag 5,000 pesos. Matod ni Police Colonel Kimberly Molitas, Police Regional Office 7 ASEAN spokesperson, nga whole of government ang ilang approach sa seguridad nga gipatuman karon sa Lapu-Lapu City nunod sa pagpahigayon sa ASEAN Summit 2026 sa Dakbayan. Only the CAAP has the authority and the capability to shut down the drones kung meron mang unauthorized na lumilipad sa himpapawid natin. We also work with the Presidential Security Command, yung ating PSC. So kung ano yung ibabawal, especially doon sa areas kung saan yung ating delegates, we have venues, we have hotels where our leaders will be staying. We have the areas where they will be having their meetings, and if deemed necessary and authorized, we will not allow the drones to fly on those zones. Sa pikas bahin, gitun-an karon sa tanang uniform service kung gikinahanglan bang ideklarar ang gun ban sunod semana. Sa May 5, magsugod na pagpangabot ang mga delegado sa ASEAN Summit ug sa May 7 ug May 8 pa ang tigom sa mga ministers ug sa mga heads of state. Ibig po sabihin, we work closely with the armed forces also and other intelligence units. It's a joint assessment. So if it's deemed necessary, then the body would recommend it to the Chief PNP and the gun ban will be implemented. Sa pikas bahin ses ania karon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang Director for Intelligence sa Philippine National Police aron mususi sa gipatumang seguridad ilabi na sa venues sa mga tigom. Sa May 2, masubsob na ang himuong mga simulation exercises aron masiguro nga mas mapahugtan pa ang seguridad nga ipatuman sa Lapu-Lapu City. Ses, dagang salamat Luan May Rondina.